Gutuma na ba ng tibaghakan eh? Asa naman po niya akong asawang gihatagan og kwarta para papalit og konsumo? Wa gyud na palit. Isa ka kilo naman lang nga bugas. Asa ka to nigi butang tong kwarta ato? Journal pa ko to, nanaka pa kog lubi ato para makakuan ko. Makakwarta para natay kapalit bugas og sudan ani. Tingal lang ta, way sulod ang sudlan og bugas. Gigutong. May saging mo. Timo-timo lang tag saging ani. Merag di ni bugtok ron. Salamat kay di bugtok. Igutong na kayo. Sawa in taon. But asa na ka to? Ayan, sapal-sapal sa kagutom. Dong bantay sa ning bata, be. Ako na mo pabantayon na ng bata, oy. Gigutom rabi ako. Nganong gigutomang ka? Wadi ka nagkaon. Kasi may kaunon in taon ako, nga wala may nilungaga na dito, magana bugas. Wadi siya nagkaon, pero nagkaon dito og saging. Magkaon dito akong saging. Ang sapal na ganit ko ano, kagutom. Sige na, be. Bantay sa ning bata, be. Asa man ka mo adto di ay? Naragani ko adtuon dito, no. Ay sara gud binako pangutaan na sa imuha ba. Asa man itong kwarta nga akong gihatag sa imuha pampalit og bugas? Wala gito'y sulod na gitong sudlan nagbugas dito. Ay, akong gipalit og pagkaon ni Bibi. Oh, nagyaw-yaw maganin imong anak ko, wala daw. Bi, ayong saba ba? Ambot na lang mo kurdap. Ay, amin ang bata bi. Ah, kay mulakaw na ko. Alisa din. Asa man dito mo ato imong mama day? Ilan din imong mama ba? Ako po ipabantayan sa imo nga gigutom diya ta. Ugani no. Dapat ikasya nagbantay sa imo ha. Ugani. Pero kung man nagkakaon? Ha? Kung man nagkakaon? Ha? Uy! Isa din, kung man nagkakaon? Wala pa. Gusto na ng inahana. Ha? Stilan dyan na imong mama ba? Gihatagan na akong kwarta no niya. Wagin. Wala may nakuhan dito yung taon no nga. Bugas. Wala po ka palitig pagkaon no. Wala po ka palitig pagkaon. Ha? Sus, wala di ay. Saksirilak man lang. Wala yung kapalit eh. Ha? Uy, tabudi. Ito man yung musik tanaw na ay. Wala ka palitin dahil pagkaon na ay. Ha? Wala. So, antara mo, mangulin lang ta. Ano nang gamot, dirty na. Dirty ng gamot. Mangulin lang ta. Ha? O, dirin lang sa takapahangin. Ha? Papagani ino. Ha? Ato na ta? Ato na ta? Sige, ato na ta. Tara. Ganit ka na. Sige, makikuha nakabantay sa bata. Maka-unbox sa kong parcel ani ron. Pagod, unbox na. Gaya, pinano. Kantaan mo rin. Asa naman yung mamoy? Ulan nun di ako. Udah biar? Yun sana. Sus. Para sila no. Oh my God, nasakpan. Ate kang amawa ka pantog kay way sulod atong bugasan ra kay imo man nagi-order para sa day. Unsa naman mo na? Electric man dong. Amawa ka pa mas yung na pala nimong order sa kuan. Grabe na adik na magain tao na oy. Ako gigutom na biya ko pa si ikaw may kauno na ko. Ibaligyan natin para palit ang bugas. Dati juga amawa ka. Atay, nasakpan pa dyan ko na.